Praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan, nato mga kaigsuonan nga usa ka mayong butang nga niadta karon sa Tugon Evangelism Seminar ug usa ka dakong revival nga nahitabo bisan pa sa atong mga gibuhat alang sa kahimayaan sa Dios. Taliwala man sa mga kalisdanan, sa mga calamities nga nagapanghitabo. Apan salamat sa kadaugan ug salamat usab sa inyong mga pag-ampo nga nagapadayon ang mga katawhan bisan pa diri sa Pilipinas sa dakong revival nga nahitabo bisan pa taliwala sa mga katalagman o mga kalisdanan nga nagapanghitabo. Apan usa ka butang ang revival wala mapugni nga kini mibulog mibaha diri sa Pilipinas. Kung sa tanan natong mga kaigsuonan usab padayonan ninyo ang inyong mga pag-ampo nga kanunay nga taliwala sa mga kasakitan apan ang alagad sa Dios, ang mga katawhan sa Dios magapadayon ang pagkabig ug makalag alang sa gingharian sa atong Ginoo. Ug salamat sa Dios ug usab sa mga atong mga coordinator, labi na sa ato ang Tugon Ministries Coordinator Reverend Ben Pats Jr. sa iyahang pagkamakugihon ug padayon na nato siya suporta sa mga pag-ampo kay kung walay mga pag-ampo wa tay mahimo. Apan pinagis mga pag-ampo kita makabaton og kadaugan. Ang inyong pagsuporta dako kay ikatabang dinhi sa buluhaton nga magmalambuon nga ang Pilipinas nga makatawhan diri madala sa tiilan sa Ginoo. God bless you. Ako si Pastor Teddy Solis sa Tagum City. At the same time, sa Apostolic Institute of Ministry sa Davao, sa Bible School. Salamat sa tanan nga mga kapatiran na nagasuporta sa prayer o sa mga tabang na inyong ipadala. Bisan pa sa ministry sa Tagum, ilabi na sa evangelism. Daghan ang mga kalag nga matabangan bisan pa sa pagpalambo sa buluhaton o kamong gi-encourage ipadayon na inyo hang kadasig sa pagtabang og suporta sa mga buluhaton sa Ginoo sa nagkalain-laing area sa Pilipinas ug bisan pa sa Tagum City ug sa atong Bible School sa Davao. Padayon ang ato ang buluhaton didto og gi-encourage nato ang tanang mga pamatan-on o mga taong dunay tawag sa Ginoo nga maka-eskwela usab dito o i-pray nato, ipagpatuloy ang pray sa nga masuportaran usab ang atong Bible School ug bisan pa atong mga gawain sa Southeastern Mindanao District. Maraming salamat po.